Ug namoy santol dira ako makupa og mangga og bayabas aw. Diri mga bayot nami mga raspberries na pud mga bayot. No diri ra na ako natagbuan mga bayot nga daghan may kay klase mga raspberries mga bayot na blackberries mga bayot. Pero gitawag ni dinhi sa planeta nga akong natungtungan mga bayot og malina. Season ani diri mga bayot no kay June ug July mga bayot magpupo na sila ani mga bayot. Den mahuman na pud sila mga bayot og pamunga mga bayot sa tempo sa August man siguro. Pwede ni nila ni gamon mga bayot og jam mga bayot. Den tempo sa winter mga bayot mo na ilang ibutang mga bayot sa ilang tetiya mga bayot. Kitambal-tambal ni nila diri mga bayot og hilantan ka o magsakit na imong kalawasan. Sigon pa sa akong pag-research mga bayot kay bugo magid pugay ko mga bayot ug unsay mga vitamins ani mga bayot no unsay mga benepisyo ani mga bayot imuna ning lamunon mga bayot. Nang kuno ni siya oy vitamin C. Magkapugong anang kung naamoy mga arthritis din ha kanimoy kan-an ninyo mga bayot kay imbis mo sakit og muburot nang inyong mga arthritis din mga bayot pugnan kuno ani niya sukaon mo ani daghan. Makapaniwang pud kuno ni o makahinlo sa tiyan. Unya sigon palagi dito mga bayot good for the heart kuno ni siya. Unya anti-aging pa kuno mga bayot o maskin pagmukaon ko anig pulo ka balde mga bayot kaning akong nawong mga bayot day good madala ani og kaon-kaon mga bayot na mo na gininawong nga. Mutuong sa dili mga bayot ako kani adto sa kabukiran mga bayot mga kita kog na ay apple anang panimalay mga bayot dato na. Diri mga bayot normal ra gyud kay na nila mga bayot nga mga prutas nga ibutang sa lamisa mga chocolate nga wala dito mga bayot normal ra ilang kinabuhi diri mga bayot. Mo dinhi oy dahon niya. Kaning klasehang prutas sa mga bayot sa gumo nang utana mutubo ra kuno ni aning mga mabugnaw nga dapit.